guys, ready na ako sa ako ang suot og maato na ko sa bata karon. Akong magsuroy-suroy ta dito, isuroy ta mo dito og diretso na ta guys, mo teleport na ta. Hi. Okay guys, nanata karon sa gawas og magbaktas na ta pero karon magkita dami karon sa ako ang friend, long lost classmate nga si Kobe Bryant. Ato mi magkita sa may bata, or asa mi magkita karon. Wala pa ko kasayod kung unsay padulngan ning among lakaw karong adlaw. Pero before pa ko moadto og bata, mukaon lang sa ako na ako paborito diri nga restaurant. Palakad fast food. Fast food. Palakad fast food. Okay? Akong kaunon karon guys, chicken biryani. Chicken biryani. Salamat. Pas kaya akong order guys. Worth 10 real lang akong gibayaran guys na nakakaon ako og chicken biryani. Okay, padayon ako sa akong journey karon. Magkita namin sa akong amigo nga si Kobe Bryant. Let's go. Okay guys, nakatabok ra gid ko. Grabe na gihanga ko, nadagan ko kay arang ka hanga kaayo. So karon mo para na kog sakyanan ang nakanindot pag nakadiri sa Riyadh guys, nya bato ka sa bata. Nasa liga tawag nga 5-5. Bata? 5 real? 5 real? Sure ah? Sure. Okay. Nagitawag na ko guys. 5 lang daw akong bayan. 5 real ah? Okay. 5 real, okay. How many people were waiting? A few moments later. Okay guys, naanak ko sa bata. May tawag na ko sa akong classmate na magkita daw mi sa magkita daw mi sa may Injas. Okay, ingon ako sa akong amigo na dili ko magulat sa Injas. Hi. Okay, dili ko sa Injas magulat o gulaton ako akong amigo. A few moments later. Oy guys. Oh guys, nara akong classmate si Kobe Bryant. Mga sa inyo si Kobe Bryant. Okay, saan mga kauban? Tara, uli na. Talag manok. Manok nga, totoo no? Let's go. Try mo pa, Gaur? Ikaw.
Ay kunuhay ukay-ukay pero piki gid ay. So dili ang ukay-ukay di ay mga amigo, dili lang di siya sa Pilipinas lang. Naapod siya diri sa Riyadh, niabot na ang ukay-ukay sa Riyadh. Oo, daghan kay ukay-ukayan. O karon na nami karon sa usa sa mga nindot nga mga lamian nga mga restaurant diri sa Riyadh. Ang puro sa spare ribs? 1.6? 1.6? Kadawain. Kadawain DJ din? Kadawain 16 DJ din? Ada for face? 16. No, 16 no. Itnin? Dalawa. Itnin. And then Pepsi. Pepsi is a Pepsi. No? Guys, mo ni pagkaon sa Saudi nga ang tawag ganin niya. Sa tawag ganin Kubs. Ang tawag ganin niya bay mga bara jerjer. Mukhaon tag jerjer Kubs. Anong niya Kubs? Okay guys, extra challenge. Extra challenge. Sa Pilipinas, di kumukaon ni nga ni kadako nga sili oh. So, try na to dire kay kani nga sili dire di man daw ni halang. Sulayan na to. Kaya naman? Kaya na. Nang Muna siya ang netabo. Gagihan o Bagyong Yolanda. Mahorot ang sili guys. Pwedeng halangan. Okay. Okay. Okay guys, humanamig kaon. Hi. Humanamig kaon diri sa restaurant. Singanan nga restaurant. Mingalan ang restaurant. Kabayan tuloy. Kabayan tuloy po kayo. Sa Chikwa. Paano lang niya? Mabusog na si Kobe oh. Notepek na oh. Toothpick na ako. Ingon nila guys nga before pa kuno ang Saudi before pa kuno na ay Riyadh nana daw kuno ang Batha. So sakto ba Kobs? Pilipino ako. Mo ni pinakakalaan nga lugar sa Riyadh ang Batha. Dire nagtapok. Mga gahe. Mga gahe. May alas 7 na. Saan oras ha? Sa oras? 5. Alas 7 na. Alas 5. Manindot siyang relo ay 5. Nindot kaya nga brand. So
So guys, dinhi lang siguro ko taman. Og mo na niyang huli na mo pagkikita. Bye-bye. Okay guys, nakaabot ra gid ko gikan sa malayo o medyo kapoy nga lakaw. Medyo kapoy nga lakaw pero lingaw. Ug I hope nakabalo mo unsa na area, unsa bata. Ako lang na ang akong naipakita sa inyo nga part sa bata guys is gamay lang siya kung asa mga Pilipino nagtapok. So dito kung siya nakaatog bata, kabalo unsa ang sa India. Kasang Telemani nakita. Okay, sulod na ako sa amo ang hotel. Sa amo accommodation. Okay, medyo ano na. Okay, so yan na lang guys. Ang among room nasa third floor. Tapos medyo kapoy. Pero okay lang, enjoy life. Okay, muna yung akong kauban sa kwarto. Say hi. Hi. You are cooking? Yeah. Possible to cook here? I do. What's this one, yours? Yeah. Yan, before cooking. My first day here. So, what should I put my clothes? Okay, no problem.